Di pa ko eh. Ay, ate. Di pa ko title. Oh, di pa. Ay, ate. Di ko. Nana maginibidyokihan gining kanta ha kay ang mga anak ini nakaibaw nagisige na maginig kanta. Pero tinawagin. Be, sa. Sa. Akong tunuhan na pero ay siya yogi ha. Oh, sige. Menos ko. Bisan unsay ilang isulti. Nada, kamali. Nada, kamali. Ayaw gayud ka nagtuwi. Kay ang ilang mga pulong walay usang nga matarong. Buot lang nila nga gunubon ang gugma kong nagmalipayon. Unya gunog magunog na silang tanan magkatawa. Matod pa nila dili angay ang gugma ko walay tuhay. Yala ko ko to kay magkainom-nom na. Ako ba